Maayong adlaw mga kaigsuunan, welcome no sa kita sa Words of Salvation Channel, ang channel nga nag-athag sa kamatuoran bahin sa pulong sa Dios. Ang delikadong pagtulunan karon nga gitudlo kalabanan sa katawhan nga musangpot sa kapildihan sa ihang kinabuhi ug kalag, mao kining pagtulunan nga kung ang tanan mamatay moadto tanan sa langit. Mao kini ang lig-ong doktrina sa Yawa aron mailad ang tanang katawhan. Gilimbong niya ang katawhan pinaagi sa pangunahuna niini aron ang tanang katawhan dili mangandam sa iyahang kinabuhi. Mga igsuon, buot ko nga masayod ka karong taknaa. Kini nga video maoy mo sulti kanimo ug mapaatag kanato bahin sa kamatuoran mahitungod sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia nga dili tanang tao moadto sa langit. Gani adunay mga katawhan ingon, dili kamo maghukom aron dili kamo pagahukman. Mao kining usa ka verse nga ilang gibarugan may tungod aron dili sila gusto may kibalo sa kamatuoran. Ang pagsugid sa kamatuoran dili kana paghukom, kundili mao kanay pagpakita sa imong paghigugma ngadto kanila. Ang Biblia tinaw kaya nag-ingon sa Mateo 7:21, dili ang tanan nga nag-ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Sa laktod nga pagkasulti, pipila lamang ang makasulod sa gingharian sa langit, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa langit? Ang Biblia mao'y musugid kanato sa kamatuoran. Mga katawhan nga dili makasulod sa langit matud sa Biblia. Una, John chapter 3 verse 3. Si Jesus mitubag og mingon kaniya, sa pagkatinuod, nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tao magapakataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. In John chapter 3 verse 3, adunay usa ka lalaki diya nga ginganlag si Nicodemo. Nangutana siya ni Jesus unsaon makasulod sa gingharian sa langit. Apan ang storya ni Jesus kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas ang tao dili magapakataw pag-usab, dili siya kasulod sa gingharian sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang tao nga walay relasyon sa Dios, ang tao nga wala muduol sa Dios, ang tao nga wala mudawat sa Dios, dili makasulod sa gingharian sa langit. Tungod kay wala siya magapakataw pag-usab. Tungod kay wala siya relasyon sa Dios espiritual. Buhi pa siya, wala siya kadawat sa Ginoo, wala siya musunod sa Dios. Number 2 mga kaigsunan, in Matthew chapter 7 verse 21, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit,
kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atuas sa langit. Yes, mga igsoon, tinuod tanan nakailag Dios, tinuod tanan nakaila sa Dios. Apan ang pangutana, tinuod ba tanan nagsunod sa kabubuton sa Dios? Kay kung ang tao nga wala magsunod sa kabubuton sa Dios, ang tao nga wala magsunod sa balaod sa Dios, nagpasabot lamang kana nga dili siya makaspanunod sa gingharian sa Dios. Ang ikatulo igsoon mao kani Ephesians chapter 5 verse 5. Kay sa tinuod gayud hingbaloan ninyo kini nga bisan kinsa nga makihilawason kun mahugaw kun taong mahikaw nga mao ang magsimba sa mga Dios siya walay panulundon sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Igsoon buot ko nga dili kabuta sa imong nabasa karon. Kung aduna ka diya igsuon ka ng mga butanga nagpasabot, dili ka panunod sa gingharian sa Dios. Ang ikaupat igsuon mao kini 1 Corinthians chapter 6 verse 9 down to 10. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw o makihilawas sa isikalalaki o sa isikababae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mga dautan, igsoon, mao kana ang giingon sa Biblia. Walay luna ngadto sa langit, sumala sa ato ang gibasa karon. Gusto sa Dios nga tugkaron og susihon nimo kana nga verse. Ug sabta igsuon, samtang na malandong ka karon. Ug ang ikalima og katapusan mga igsuon sa Matthew chapter 19 verse 23. Og si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa pagkatinuod nagaingon ako kaninyo, nga makuli gayud ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Nganong pipila lamang tungod kay aduna karoy mga adunahan nga nangalagad sa Ginoo. Aduna karoy mga adunahan nga miduol na usab sa Ginoo. Nganong lisod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios? Tungod kay mas timbang nila ang ilahang mga katigayunan kaysa pagpangalagad sa Ginoo. Aduna karoy mga kwartahan nga dili na muduol sa Dios. Kani aduna po'y mga kwartahan nga dili na mutuog Dios. Tungod kay ang ilang Dios mao na ang kwarta. Mao na istrikto kayo ang Dios sa pagsulti may tungod sa mga adunahan. Nga grabe kalisod sila pasudlon sa gingharian sa langit tungod sa ilang mga katigayunan. Hell is real. Ang